Hi guys, good morning sa inyong tanan. Mio, good morning Mio. Kiss ni Mami P. Kiss ni Mami P, morning. Nagkaguliyang ang manok. Kay si Piulog, si Daniela, naglaglakad masad. Kagabi ako mandi, buhian. Kamong duha, karon lang gid mong duha ha. Ali dani di. Ha? Agad at laguton, jud ko ninyong duha. Kata pa. Dagan sa Piulog. Ada ni pili dan. Ada ni pili. Pilo. Pilo. Ay, dili kita karon. Na. Nagsali lakad-lakad niya. Amanok gipang. Bila. Titi. Ali pilo. Agay. Dili kita karon. Kagida. Pilo. Titi. Titi. Hoy, pilo. Bila. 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 Na. Pas. Na. Nagsali lakag sila. Man sila. Tan dinidahin karon. Okay. Sali dua-dua. Di. Agui ang mo di. Bila man. Hello, nagsurigit. Uy, ka mga cute sa akong mga baktin. Cute kayo. Agui nanghiwid po. Nanghiwid. So, ato sa ni silang bahugan. Bahugan. Ato sa ni silang humulan sa ilahang bahog mga manang kay ngano. Ihumol sa nato ang ilahang bahog. Wala sila nagsurigit kay kontrol na ako ang pagbutang sa bahog nila. Kinahanglan mas daghan ang early win kaysa itong ultra pack na akong change status kay para dili magsurigit. Di agoy ka mga cute sa akong mga baklin. So, di bali tag-isa sila ka kumkum. Tulo ka kumkum nga kuan, tulo ka kumkum nga early win, isa ka kumkum nga ultra pack. Huwat lang ha kay mag-am-am ra mo karon. Huy, agoy ginukugi. Sada. Nagdagan-dagan gid sila guys. Bye. Purado sad kay ka ha. Hala, kagabi hadlok jud ko kagabi kay ngano. Kusog kay hangin, kontak na ko si Alshil. Kagabi dili makontak. Nya. Kagabi baya ang kuan. Larga nila. Hala. Maoy ang isa ho. Nabuang. Karon pa ko dani nakakuan niya nga nagsyagit og maayo. Wala na ako nakontak si Alshil. Tawagan ko to karon. Kuyon ako kagabi jud kay kusog jud ang hangin diri sa amo ako gabi. Tawagan ako si Utik. Akong gikontak kung nakontak ba niya si Alshil before sa paglarga. Kung nadayon ba. Nga. Naiyon si Utik nga naglarga na ko ng mga sasakyan. Kung mo nikan sa pili. Kajut lang kay gihumol pa inyong kuan. Gihumol pa inyong bahog. Pilo. Ano kita? Dere. Pilo. Abi, dere Ikaw, masapon ka. Sapon ka. Dili ka magmaldito ha kay I don't like maldito. I don't like maldito jud. Ha? Dili ka magminal dito. Da. Lagi. Si Daniela nasad. Daniela! Uy! Tut! Kay gadagan-dagan sila buntag pa.
Jila! Ikang kay buntis na biya sana si Daniela kay buring man lagi. Wagan man. Patakba man. Pakasta man. Kani siya amot og nabuhi. Ang katungkuan wala na gitanom uy. Pangit man. Ang tawa. Dahil gitanom ang uban. Hoy! Mia! Oh, diya, anara. Dila! Ang Daniela namot eh. Ang Daniela namot eh. Humana inyong kundat, ha? Humana inyong kundat. Sagpaong ta ka Daniela. Na, ay pagberibad, ha? Ay pagberibad. Ay, tingali jud ka karon. Dili mag, beribad. Gibihian man gani mo kay para kuan. Okay na. Para maka dagan-dagan sad mo. Di na hinon mo magpadakop. Ako pang gihumulan ang kuan. Unsa man? Wag na ako imuta. Unsa man? Nara imong duaan oh. Imong duaan. Ato ni simpanan. Duaan niyo oh. Niyo, dirang duaan ni Mio. Mag-hairnet si Mio ha. Mag-hairnet si Mio. Laog makuan siya oh. Ara oh. Kana hairnet si Mio. Oh, da ha, mag-hairnet ka ha. Ugma magpa vaccine me, third vaccine ni Mio ugma pohon. So, kinahanglan ng tao magsayo mi kay ginuot ko. Basin sakay na sad kaayo kay magfesta baya sa kuan. Magfesta baya sa kanala. Tawa. Oh, naunsa ka ha? Nag-hairnet. Magfesta baya sa hinguog. Nya magsakay na sad kaayo na siya. So, kinahanglan ta sayo ni ugma pohon may lang ugma sayo. Nagkamatakog sa'yo kay di ko ang mga manok nag kuan ng lupad kay gi lakag-lakag gi duaan ni kuan nya duha ra ba nakabuk among kuan dinhi talin gilakag-lakag nila ni Daniela ug ni Piolo naglumba sila dagan-dagan hala Mio itong tabuan lang si Mio naunsa man ka naunsa man ka ha nag-hairnet naman ka ala da lagi oh da oh la oh naunsa naman ha oh dana Bitaw guys salamat jud kaayo ha sa inyong tanan. Dana ra kami kay akay ko na to gibog sa ila. Kinunsa niya. Kani siya kang doy-doy kuno ni siya. Yung si Alshel niya. Gihatag niya sa ako Lilo sa ta. Lo. Oh, da. Ato nang ibahog ang kuan. Katong bahog kay. Okay na siguro to Hugayong syagit sa dikdik eh. Si Mio Mio. Hambog kay buyag ang kuan kamutitap. Huwag yun sa man. Ato na na ibahog. Okay. Dira. Sige. Uy, magkakuan. Sagutsot kay sila guys. Sagutsot sila. Very good. Isa kuan atong dugangan sa tubig. Kaya para na sila sagut-suton. Ang kani isa kay dili kay mukaon. Ano siya? Why? Mara ba na siya nag-shurigit mga manang?
Sige. Gana. Gagmay-gagmay pa man daw kuno ang ibahog dani. Kay atabs pa man. Id man siya nga ukad na nga kuan baboy. Ano, gagmay-gagmay sa ang isa lagi dili kay siya kaon. Ano ka na siya? Mao siguro na siya ang nagsurigit. Murag mao ang nagsurigit mga manang. Kung siyang tambalan. Ang kaning tulo kay paspas mo kaon. Ang kanang isa kay gatimi-timi. Tambalan ako na siya. Balik ko niya sa kuan ng tambal sa surigit sa baboy. Timi-timi lang dit siya. Agoy, ayaw taon dit. Ayaw taon dit kay ang baboy nila nililin karon dili kayo siya ingon nga kuan ng dagko kadtong miagi kay first baktin manggud sa tuwa dagko kaayo niya sinaw-sinaw ang lawas karon kumurag dili kayo ingon nga sinaw-sinaw ang lawas. Ako na dining ipakuan purga og ipa-vitamins. Pwede na siguro ni sila ipurga. Pwede na ba ni ipurga guys og i-vitamins? Kay nalutas naman. Pwede na siguro no. Ang isa gid nagtimi-timi siya oh. Uy, napulbaan man sa tadaning isa eh. Huwag na ako'y muta nga nagpilit-pilit sa akong karon guys mag-prepare ta sa pamahaw kay para maka hikay tagsayo sa pamahaw. Uy! Isa man kaon sa ka gusto na sa kamukaon ha agay dili lagi kay mga agoy hait ba na imong kuko gihapon ha maskin gi pana na imong kuko. Agoy. Sige na, Mario. Mata na kay ang baka. Kinahanglan magtigway sa akab dayon early in the morning kay para makasabsab og sayo ang baka. Yeah. Ato nang pakanon si Mio, guys. Kinahanglan jud ugma makapalit jud kuan. Pagkaon ni Mio kay yamag na lang ang ilang. Wala na siya makuan. No ak. Mio. Si akong kuan sa kanin karon. Na ay kuan corn beef or ay magkuklo na lang ko kuan. Kamu titap ka na may sardes. Hoy! Shh! Hawak ming! Hawak ming! Agoy, nawa na. Nagkuduan sa kaha. Niya? Kula uto ka ba ni si Mio? Agoy. Mio. Ikaw ha? Ikaw mag-uwag-uwag. Okay. Kuya, lagi kayo mo kuko. Kulo naman ka mo titap para sultan sa pamahaw. Sure magkuan-kuan. Agoy, ana, na. Ho, ming. Ho. Na. Buntis biya ning among iring isa. Awa niya, awa. Hawa. Saka dito. Ikaw imo ning kuan-kuanon si Mio nga. Basig na amoy mga sulit. Beb. Sherwin. Sige na. Kaya ang baka. May bahaw. Gamay na. Bahaw. Ay! Shoot na lang magkuan. Magkuha sa kamuti taps kaya di apa man da sudan o. Oh, so naamay bulad na lang atong lutuon mga bayot. Kay patsada man sana siya i-partner sa bulad kay ngano. Gulay man siya mga manang unya ang gisagol kay kuan corn beef.
Sari-sari na siya kaya datong nagkuan ko tubong ko nagpalit mo kog sari-sari. Nya. Prituhan na nato na siya og bulad. Unsa day ka adlaw karon? Domingo ba karon guys or kuan? Nalimot naman ko sa adlaw. Uy, Ginoo ko. Ginoo pagka kuan unsay adlaw karon? Mio. Kaon na si Mio. Butang sa ni nato tong kuan camera station. Ato CCTV. Ayan siya butang dana mga bayot. Okay. Dili sa ko pakahimutan ganang kuan baktin kay nagsurigit lagi ang isa. Ang isa lang po nagsurigit. Ngano ka nang isa nagsurigit man. Tulo maayo na ilang kaon. Ang tanak ko niya ang sa kuan para sa surigit. Nya upat kay nakabuok no basig pon-pon di na sila paigo na ng kuan. Ang pangkal kay mga kuan ba na sila nga kaliwat mga ukadjing mura sana sila mga ukadjing notching Mia ka dali ra kasi niyo naka human og kaon oy kadali ra kay ni Mio na human og kaon. Duha ka salmon na kung kuan. Ang duha ka salmon igo na sa moa. Iring daw iro. Migay sharing ko wala na sa naglakaw. Gabi daw ang pagsabaw na ko dani guys. Ako siyang kuanon. Nang takuson kay di ko kabalo og kana bitong ana-ana di ko kabalo mga takos jud nga di na ni nato siya anon kana ang kilisan sana kay isa. Pwede naman ni dili siya kilisan kay di man ni siya ingon nga if nga bugas no. Pero sige lang. Mia. Agoy. Isa. Dua kakuan. Okay. Nang lupad, nang sulod ang mga kuan dahon sa kuan. Nga ang prakata. Kaya mong duaan di nagtingog.
yung duaan. Oh. Imuha ng duaan. Sige na. Pagkikay na, kuan. Di akin. Tingali kay maingi kay kurb. Agoy, nagkalibang di ka dani sa kuan di ay. Durmat nga wala ka nagkalibang miyo dani sa imuhang. Ha? Agoy. Kiss na mami bi. Okay. Unsa man ni Dani Ginoo ko miyo. Yeah guys, tanawa ang iyang gipang kuan kit-kit oh. Tanawa nga buslot na. Hilig kay ni si Mio og kit-kit. Nya kani Dani mga papel. Wa na Mio nahurot na ni Dani kit-kit nimo. Ayaw biya dyan nag kit-kita kani Dani okay. Importante na dana ha. Kanara imong kit-kiton kanara. Dani siya magkatulog. Kani siya nga unlan, gikan siya dito sa Esperanza akong gidala man ni Sherwin diri so mauna ni ang iyahang higdaanan Dani. Tanawa ra gid ang kuan bugoy kaayo Yang kaning Dani, ang mga butang diri sa ilalom gipangsaka na nako diri sa ibabaw kay yahamang pangkitkiton. Sige na bib. Agkuanta. Malagi. Bib. Sherwin. Sige na kay Domingo maday karon adlaw. Agkuanta prito sa ha? Ibuya na, gihikutan naman sa nako. Ginaki agsayo ta dito sa kuan. Agsayo ko sa ubos kay nakoy kuan karon. Dira ang buwad Kanira. Pat ka buok. Dito ni sa kang Mother Earth. Init siya sa tubig. Dani namin nag-initan kay nagguba man tong kuan. Katong kani heater. Ambot nga unsa sad na siya nga nagguba man. Mio, nagkalat na imong kuan na Mio. Dito ang kuan di Mio. Uy, dira. Ang duaan dira. Muna yung duaan. Di kayo magsali ka ingkit dito sa kuan. Sige na ba? Ha? Agsayo ko dito sa Japan. Grabe na ba kayo kadandog karong paingin ko sa kuan. Puro 4. Hindi mo rin ipainom ang kuan. Baka sa asin. Mia. Mia. Prito ta sa bulan. Kaon kong una guys. Kaya mulakaw man ko karon.
on. Tama mantika, nag-frozen siya. Ito man sa butang. Miyo, hawa. Sarduan ta ka. Miyo, ha? Gusto ka siraduan ta ka, Miyo? Impas na, nagsagirit-sagirit na. Tapos ninyo, oh, tanawa yan, duaan, oh. Oh. Hilig kayo siya, pangit-pangit. Nasa ni aho? Tari na kay pamahaw na tata. Na may bahaw na to. Ha? Di ka? Ah, kaon ako guna ha. Na ako ilakaw karon. Diri ra ka. Ay sad pakikuntis og lakaw. Maha kagid ma. Ha kagid lagi. Haon tagi ka. Tingnan siya guys. Ay. Naputol ang ulo ba yun? Ako mukha og buhat kaunon man ako apil ang ulo. Lah, kaon tag una. Yang kaning ay adi na ni initon ang kuan uy. Ay pwede sa ni nato initon ang kuan. Ang kaning sudan. Okay? Kaon na ta guys, di na nako initon ang utan. So, kadali ko. Domingo di ay karon Domingo. Miyo, sibog miyo, sibog. Sibog miyo kay na lamig etong sudan ha. Gulay, tapos na ay bahaw ug di apay bulad. Mao ni atong kanong sudanon. Namay kuan o corn beef, Lucky 7 daw, sardinas daw, pansit canton niya kay anugon man eh. So, kana lang. Miyo, among miyo. With matching tubig din nga bugnaw. Basig mga kuyapan pa dito. Kaunta guys. Panahaw. Miyo.
Busog na guys. Thank you so much sa inyong tanan. Bye-bye na Mio. Bye-bye. Dihara ka ha. Ipaandar sa tuang motor B. Igawa sa to adi. Di ba ka danlog sa kwanda? Puntod? Ha? Sige na. Itigway na ni Sherwin ang baka. Pero gawas. Agoy! Wala na kanaog. Hoy! Agoy! Mio! Uy, lagi may ko nimo nga dili ka makanaog ha, dili ka makanaog ha. Bantay jud ka karon, bantay jud ka karon. Dihara ka, dihara ka. Dihara ka. Uban-uban uroy ka. Dihara ka ha. Dihara ka. Mia, kuy giatot ka. Kinahanglan ni siya nga di jud siya makagawas. Ayaw ya jud pagawas, ayaw ba ya jud ha, bantay ka nako. Dihara Mio ha. Bye-bye. Ang manok na nawala, guys, naara. Nakauli ra ambot og asa na gikan. Kay nagdahom na jud na ihaw na ni siya. May gani karon kay natingala ko ba, hala, naraman ang manok oh. May gani kay naara. Kaya nagigawas na siya ang kuan motor. Nakoy lakaw karon meeting sa Purok. Katong akong gikuanan. Gibutangan sa kuan kwarta la nagigit gid siya yung isa ka baktin palitan lagi na siya kuan karon katong ako giapilan sa kapunungan nya kay every kuan man first Sunday second Sunday of the month mag-meeting mo nang agadto ko karon simit anak sa baay Hoy si Mio ha, maglakaw ha. Dito biya sa kwarto ibutang. Ayaw biya sa kuan. Hindi na, kay garin ako. Abiyag lakaw si Win. Maglakaw ka. Dito biya na ibutang sa sulod. Kaya basig magawas na inunaan na. Impas. So, diretso na ta guys.